Anya laki din! Nay, apay ang nakastati-suot mo, Vanje. Apay ka din, Nana. Daan mo't day takawus mo. Sana bali at adak lang mo't dito'y balay, Nana. Ay na, gaputan na ki asawa kan, kastanti suot ma. Kaslamot na dakorkorang ma. Anya? Kahit isumag, unang, wag-wag ngamin day tabadam. Ay na, awan anya man na nuwag-wag man, wano brand new dahito suot ko, Nana. Tinapatag akit na dalos. Anya, Kat isumod, Nana. Kan, sana bali at imbagbagay ko, mat. Saan amadlaw, 20 pesos lang dahito suot ko. ha? Wan, Nana, gaputa, napintasak. Iso asaan amadlaw. Iso nga awan parikot, uray wag-wag tibado. Pusipos ka la, pusipos dito sa angon sa Sarming Marina. Apay, pumano ka man dita? Ay na, sarsarmingak nga rod dayto'y napintas arupa. Awan kid di at ibabaid mo. Asino tinang ibagaking ka napintas ka? Gano kuratan na gitikudil mo? Anya, ha? Kano si kaamis mo tinangibaga idi anapintasa? Iso nga inarum na. Idi day ta ngam kabayatan ti panagdin nata. Ay na, namiris ko ang nagkamaliak lagayam iti panagkita idi. Anya, Iti sumay. Na! Takas kapay lang balang agkatakatawa na tangawan tiga po na. ay na, malagip ko la ka nga ron ni Vanje. Unay matan na dya akawas na. Wag-wag kidain. Kanya kumanuwagwag. Apay, adaya mo tidakis na. Unay matan na tawag-wag. Kaslamot pimpiman launay ang kaslasaan anormala tao no kasta. Anya? Na, unay madaytan Rogelio. Apay ka din na. Ay na, agpilpili ka kiiden iti wagwag. Apay, awanin kwartam. Adaman na. Ngam, nagmamayat mo kami nagito'y lako ni Nancy. Isong agpiliak man. Aggatang ka iti badom dayta kiiden wagwag. Kasanam, nubado dagiti natay dayta. Anya? Katisumag, kunam amayati susuotam. Adamang kolkoldit kang ka. Ay, jay gaya makinbado iti isuot mau. Ay na. Awan mo ka na dahil bagbagayo na. No awan igatang yo, pumano kayo? Di kayo pasalsalititan. Na, Kay isuman. Ang mga no, mabadikak pa dito nakarugrugit atapan nyo. anya, Kati isuman. Sakbay nga minarumwar kayo. Agugas kayo pa itidapan nyo. San kayo nga ming aggaganat arumwar iti balayaw? anya. Ay na, nagturod ka matan anang sungba-sungbat kin ni Nana Marina. Ay, kasano? Nauyaw tumad nga ming. Ay na, kasjay na day di abakot, Rogelio. Iso ang mairuam kan. Ha? Katwan, iso adikan mas daaw inton sumaruno. Taamangan no tila maibagbaga na paikan ka. Ay na, unay mo ten. Kasjay na talaga kunak manun. Uray di na amam mo, tila ibagbaga na. Ay, adda ang arod siguro ti pagbakti na. Awan, talaga laeng nga ugali ng tikas jay. Digos kala, digos Marina. Isumod lang asan ang maugasan dito nagalas nga ugalim. Anya, Kati sumay. apay, ugali nga min ay at timabaliwan no agdigos ti may sata. Ay na, apay aya nga aguy-uyaw ka itibado Marina. Apay, anya ti bibiyang mo, nuwag-wag ti isuso dagiti pada matao, ha? Ay, di ka man sumanaaw, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw ka.
Tamapanak man gumatang iti brand new abadaw kan sapatos kaw. Abay, adaya ti igatang mo. Ay naada apay, panagkunam aya, awan makukwarta. Adda, saan ngamin nga agsaot ti kwarta, iso adi mo amaw. Nay, si kamot gaya manon, ti masabat ko banjay. Apay manan ayana na Marina. Kaslawag-wag mo manon, day ta insuot ma. Uray wagwag ti badok nana, ta saan mo't awagwag ti rupak? Tanya, Kat isumat, tinapatagkat na labaan kan nadalos. Ay na, brand nyo nga agpay sulay tabado yo, ngam di yumot imbagbagay. anya. Kawamat, saan nyo abagay di ta suot yun nana? Gaputak kaslawag-wag day tarupa yo. Anya. Kawamat nana, awan sirbi ti brand nyo abado no wagwag mo ti rupa. Ha? Katuwan, kanay na, kasla nagdardaras kayo api manaw iji balayo nana. Kasla saan kayo pa'y anak kaimukat? Kitaan nyo man day talangayo. Ha? Wan nana, iso ano siyak tida kayo, agawid kayo, taing kayo pa'y agsarmeng. Anya. Ay, nansay, balasang ka. Sagmamano ka di dagito'y 1 pair abado ya. 500 nana, gaputamaya titela na. Ay na, nagngingi na matan. Apay, adda ayamot tinalaka brand nyo. Wag-wag ano iso. Anya, katwan nana. No kayat yo, day tawag-wag ti pagpilian nyo. Ay saan? Jay brand nyo ti kayat ka. Ay na, bagay yun tawagwag na na. Ha? Si kamanan. Apay, padpada kaya awag-wag amin abado na. Ay na, wagwag amin abado ka nana. Ngumsan awagwag tirupak. Anya. Kati sumay, kaslawagwag de tarupa yun nana. Iso asaan kayo amang dila-dilaw mo? Ay. Unay mo data nga ugali mo si Karuhelyo. Kayat mo ka day tabarsakon ka iti chinelas. Ay, nana, ay, Rogelio, saan kayo kung mga agapa dito tersenak? Mapan kayo ijay gym. Tauray agbinarsak kayo ijay. Basta saan aditoy. Anya? Ay na, baliwak ton ti umay nansay. Ha, surgaw! Anya lagi din na ya paray. Kas kalababae. Apay ka di pare? Apay kapapam ni Nana Marina. Bakit na yayan? Ay na, bakit hindi na amuti tang abon na. Anya? Kati sumay pare? Tunggal at da makita ng agisuti ti wagwag. Dilawan na, katawahan na pa eh. Di na magpampanunutan awagwag jarupa na. Ha? Kati sumay pare? Talagang awan ti manakam na bakitan. Ay na paray. Di mo tutupan ni Nana Marina kung naktumay. Tabakitan. Ang mga nukabaw nan ti daduma. Iso akas jay to gali na. Asino tinangibagang umutang ka iti Levi's at jacket alako ni Nancy, ha? Awan. Anya. Kat isumot, bukod ko a desisyon na jay. Iso nga awan, tinangibaga kanya. Apay, at daya tinamnama nga ibahayad mo, Marina. Ay nahulyo lakay, ila ko mun aji may sakal ding mo. Da- Na iso ti bayad ko kininansay. Anya. Wunen, tanay, awan mo gaya mo ti mayat amanang dan kanyak. Kaputa baketak kanon, kat naginadak nga agunayan. Di mo iramraman di tarakin ko, Marina. Tarakin ko lahang dayjay. Iso nga awan ti may lako. Anya, Iti suman. Nasaysaya at pay ano ipapartik. Tamairano dakpay. Ngam ti ilako. Tapno da pagbayad mo iti day ta jacket mo alibais.
Ha? Makamu kamatan nga diskitar iti bayad mo dita. Ay na, ipapilit mo to ngaming agbado iti nangina. Itin tutawan mo tinamnamaam nga ibayad mo. Hay! Anya kalaki din ayabakan! Nansay, urayang mampay ka no, di bayad ni Nana Marina iti utang na rin ka. Anya? Uy, Nansay, imbilan na itay, nga ibagak ka no rin ka. Anya lakit din ni Nana Marina ya. Agal-ala iti usar na ngam awan mo't gayam tinamnamaan ng ibayan. Ibagbaga na ka ni Tata Julio, nga ilako na, di may sakalding na. Tay so ti bayad na iti utang na rin ka. Ngam kastauna iti ungan ni Tata Julio. Anya? Uy, nasaysayat pa'y ka no nga ipaparti na, kin pulutanan da. Ngam ti ilako na, kit ibayad na lang iti utang ni Nana Marina. Awan nga rod manen Siyak manen tinayaw awan. Sigurado, dekada ti panaguray ko, iti bayad ti utang na. Anya, imutang ni Nana Marina itibado kon ka, Nancy? Ay, wan mare. Di mo sasawan ng bagakan ka Wan mare, matalaknak mat. Mano abula nun, ngam awan pa'y matiintad na bayad na. Pangalaan na kumangay, kat saan matan ang makitang tangdan. Ay sus, ang mga no thank you day giant. Ay, kundi katawa kanyak awagwag tibadok, ngam iso, agot utang gayam. Ngam, bayamon mare. Bayadan nanton no bayadan na. Ngam no saan, ay kat anya ngay nga road. Ay na, asino man ang tinangalaam iti sandal mo? Secret. Oh, bagay ko ka di mo ilaan. Di mo ibagang inutang mo manan. Di ka pa'y nakabaybayad kininansi, imutang ka manan ito sa balay. Ay nasaan aninan say tinangalaak dito. At dabak lagayim ko, kat iso tinagutanga, gaputan nakasail da ito. Abay, manuaya da ita. 999 pesos. Sanga ribo ti original price na. Tabad ka talaga. Kano piso lang ti discount na. Ha? 1,000 minus 199 equals 1. Marina, equals 1. Ha? Hanlangay, di ka makasauitan. Ay na. Jack, inanalyze nga agpaiso da ita Analyze nga, analyze. Hey, Marina, aya, talaga di ka agpampanunod. Sana bali tinapatag, nakaalaak iti sandal ka. Ay na, kundi utang ka, ngam awan matibahid mo, makamu ka amang bayad ka na kita. Ha? Kundi utang ka, ngam di mo matlamot bagay. Saan ang maibagay di ta siwal adapan mo day ta sandal? Hindi ka mang kundi short pan itinakiting Marina. Ay na, nakababaen da kita. Kaslak kawayan ti lupom. Uray dyan da kurkurang nang agpag na di ta ihigit ti kalsada. Saan ang mapawaw legskin ka? Anya? Ay na, nakahihil kayo matanana. Ay wala banjay. Saan akas iti suot mo crocs lang? Amangan matnuwag-wag mananday ta. Ay na, jay ko nakarod ka na kayo nana. Uray wagwag dagiti kawas ko, ngambag bagay ko. Ha? Katuan, uray man no brand new tibado, no di mo matbagay, yawa mo laang. Ha? Kan maysa, uray wagwag tibado, basta nabayadan. Saan akas na di amok, a brand new kanu tibado na, ngam utang mat. Kat amang ano di na pa yun nabayadan. Ha? Wala na. Uray wagwag tibado, basta na ibagay kan ka, kan binayada mon kunak manan.
Yura man no brand nyo no utang mat. Aw mo la sirbina. Kababain lang. Nakarkaro man ang awagwag ti rupa. Anya? Ay, unay mo tayo tanalangan ni Nana Marina kitam. Ay, pakitaan na ka nga ta, pare. Iso akas ta ti suot na. Unay mo tayo, nagkalasakit kitain. Nagalas kong kunam ngam, di mo iyalis na kiti matam. Kasta unay mo ti panang kitam ng wana. Ay, pare, jak pulos aklungan. Ay na, jak talaga maawatan na ita. Bakit? Ha? Nunanang ko nga ta. Ay na, amang ano, inong takaon. Bay among tabakutin, pare. Ay, naka-high heel, naka-short pant, santo naka-jacket iti Levi's. Ang mga jay inutang na kini Nancy adina pa na paybayada naging gayta dayta insuot na. Ay na, bayamon ko na mo, pare. Apay ay masikuran ka launay. Talaga kasta, gaputa bumakutin. Iso maawata mo na. Binayada kami nun nga utang mo. Ay na. Ay, agyaman ako na ay lakay. Binayada, gapoy tipain ko kadagiti nakautangam. Ha? Ay na Marina, agbaliw ka mat kuman abakit. Bakit ka? Isuadi ka man utang nga utang? Ha? Hindi mo sang kadilaw dagiti gatang iti wagwag Gaputa awam mo dakes na. Di mo ayaam mo, analalagda ti tela dagiti daddo maawagwag. Ha? Wait! Iso di mo katawaan ti wagwag bakit? Gaputa ang mga no ibagada kung di katawa ka iti wagwag, idinto tawagwag mo natarubam! Anya? Ay na, pasensya kan. Abanjay, gapoy tinsawsawang ko kan ka iti kalabas. Awan anyaman na nana. Kat pakawan nakmat kuma. Nakaungutak laang kata kayo, isuan na songbatan kayo. Basol kumula ang balasang kaw. Gapotadyak amu idi titangtang aba. Ala, husto nana. Talaga akasta. Lipatan tanti napaspasamak iti kalabas. Ay, agyaman ak unay, Vanjay. Agyaman ak balasang kaw. Uwan nana. Kasta talaga tibiyag. Adda nga adda ti pagkamalyan. Wen nga raw. Ay na, kababain pa yung timpakpakitak nga ugalik. Uray ko ma, no sanak abakit. Baketak pa'y nga raw. Bayan yun kunakmanan. Basta agbalbaliw kayon. Di yun pampanunutan ti kalabas. Tapno saan nga agsakit day ta ulo yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.